The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 15:4, for whatever things were written before were written for our learning, that we, through the patience and comfort of the Scriptures, might have hope. Psalm 46:1. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. 1 John 1:4, and these things we write to you, that your joy may be full. Proverbs 3:1-2, my son, do not forget my law, but let your heart keep my commands. For length of days and long life and peace they will add to you. 1 Corinthians 2:9, but as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, sa mas naandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala, aron dili kini mahimong babag o makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 is what we have to use. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Acts 4:12 sulti usab kanato, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Sa dili pa kita makapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong ampo sa hilong maagi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagamasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon, sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami karon, pinagis tudlo ka na mas balang Espiritu Santo, ni ining imong kamatuoran. Salamat ni ining grasya, bisan pa ang among kinabuhi ang among pangilugwayan, kini timailan nga nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Ug nga kami nagapahimulos pa sa imong kaluoy, imong gugma, imong grasya. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan na mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, welcome once again. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the protocol plan of God. Okay. Atong gisgutan last time nga ingon nga magtotoo. Allow the Holy Spirit to metabolize the Bible doctrine that you have studied, you have learned, you have believed, and applied in your life. Thus, God becomes real sa imong kinabuhi.
This is how to experience the power of God. Apan, hinumdumigid kanunay. We have to keep on keeping on sa atong espirituhanong pagbuylo. O hinumdumi usab ang doktrina sa rebound. Rebound and keep moving. Kini ingnon ta makapakabot ka nato sa atong pagkamapaubsanon. This makes us humble, so we become teachable. Kaya ang tao nga itason, who is arrogant, dili gid siya katudluan. It's hard. And he is very hard to teach the truth. So, sa imong pagpadayon, sa pagtuman sa mando sa Dios, rebound and keep moving, sige kag sibog nga tusunan, sige kag abante sa imong Kristohanong pagkinabuhi, then that makes you humble and you become teachable. Hinumdumi kadtong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa imong pagkat-on, kinahanglan mo labaw pa kini sa kapaspason sa imong pagkalimot. All of these things we are talking about, resulta lamang kini sa atong espirituhanong pagbuylo o spiritual momentum. Also remember nga in the tactical victory na ginahanglan kita niining musunod, feeling of the Holy Spirit, spiritual momentum, application of God's 10 problem-solving devices, ang atong pagsud sa espirituhanong pagkahingkod, this is spiritual adulthood area, and then kinahanglan nga kita maokupado na ni Ginoong Jesucristo. And then pagbag-o sa atong hunahuna with the post-salvation epistemological rehabilitation, etc. Mayon tag etc. Kaya tulabes kadaghan man ang mga spiritual assets. Now, timan na dili kita makakinabuhi sa spirituhanong kinabuhi in the human method. Dili. It can only be lived pinagi sa espirituhanon nga paagi. Hinumdumi kadtong definition sa Christian way of life, it is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. O hinumdumi usab kadtong pito nga mga requirements. Now, requirements in the spiritual life. Kaya na may atong sundo, na may guideline, na may ground rules nga atong tumanon, na may protocol. So, hinumduman yun nato katong unom. Unom ba to? Yes, unom ka mga requirements. Una ini, routine. Ikaduha, organized life. Ikatulo, true scale of values. Ikaupat, making good decisions from a position of strength. Ikalima, perseverance. O ikaunom, persistency. So mo ni, ang unom ka mga requirements nga atong sundon kung bahin na sa espirituhanong pagtubo, spiritual growth. Now, when we are not doing the right thing in a right way, then we grieve and quench or quelch the Holy Spirit. Siya atong gisakit, atong gipalong ang Espiritu Santo. So, you can see here, unsa gyud ka critical ni mga butanga. Gusto? All of these things, hinumdumi, grasya kinintanan. And grace, as we know it, is what we don't deserve, we do not work for, nor do we earn.
Now, ang pagbautismo kanato sa Espiritu Santo, mao kini ang ingnon ta basis for the extension of the great power experiment for every church age believer. Diya sa mga buhat 1:8, ang Espiritu Santo will come down to baptize us. Manaog siya aron sa bautismo kanato. Ang magtutuo ubos nining katuiga simbahan, manununod gini siya. Og inunta misalmot siyang pagkamanununod, joint heir ni Ginoong Jesucristo. Apan bisan pa ang mga manununod na kita, kini manununod, we have equal privileges and equal opportunities. But even if we are all heirs, we cannot receive this inheritance as blessings in the eternal state if kondisyon ka na, kung kita mapakyas sa pagtuman sa mga requirements nga atong tumanon. That is if we fail to accomplish God's requirements for us to meet. So to sum up, kung negatibo kita, ingon tag wa ko'y panahon, wa ko'y interes sa pagtuon, pagkatuon, pagtuog, paggamit sa we cannot receive our inheritance. Dili. Timan nina. Dili kita makadawat sa atong panulundon our inheritance. But of course, we will be in heaven. Kay luwas man ta. Apan, wa tay itawag og escrow blessings. Nga naman. Because we did not reach the capacity righteousness kagikinahanglan sa sukod sa Dios. That's required in God's standard. Do you understand that? So, samtang niya pa kita din hinining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2 life, we have to redeem the time. Fix our eyes on our goal, which is unsa may itong goal? Spiritual maturity. Spiritualong pagkahamtong mo ni ang atong tumong. And we have to follow the rules in the protocol plan of God. Sama pananglitan sa mga lagda in any game. Bisag unsang paugnas kusog na magyoy mga rules. Si basketball, baseball, unsa. These are rules. Ang Dios, anaa siya ay rules sa iyang protocol nga plano. So do not allow yourself to be disqualified in the game plan. Ayaw. Inomdumi hinoon ang protocol plan of God, a right thing done in the right way. Ayaw kalimot usab sa great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union o sa katuigan sa simbahan. Our Lord Jesus Christ, before He ascended to heaven, misaad sa mga disipulo niya nga ang Espiritu Santo malaog will come down to baptize them. Romans 8:16-17, the Holy Spirit will testify that we are heirs as children of God. This means teknon. Nomdong kas teknon? Meaning, learned, guided by God, inagak sa Dios. Mao na ang teknon. Wal tinuod, nga kitang mga magtotoo, mga manununod na sa langit. Apan lagi, dili kita makadawat sa atong panulundon kung dili kita makatuman sa mga panginahanglan ini o requirements. Our being heirs, wala ni magpasabot nga automatically kita makadawat sa atong inheritance, no. Or escrow blessings, dili. Without following the rules to be able to receive it in the eternal state. Mora,
ang paagi nga atong madawat kini nga atong panulundon, inheritance o escrow blessings sa diha nga kita makatuman sa mga tulumanon. Inudumi, in the Old Testament, the plan of God was called ritual plan of God. Dinhi sa bag-ong pakigsaad, ang plano sa Diyos gitawag na protocol plan of God. Now, ato namang nakatunan nga ang katuigan sa simbahan, tinago gini nga katuigan. It is a mystery age. Ug ang mga doktrina nining maong katuigan gitawag kining mystery doctrines. Mystery, mga tinago. Now, niyadtong daang pagisaad, the Old Testament, ang mga magtutuo niyadtong panahon na nagasunod sila sa Mosaic Law, balaod ni Moises. Dinhi, nining atong bag-ong pakisaad, kitang mga magtutuo nagasunod sa Law of the Spirit, balaod sa Espiritu, nga mao ang Royal Law. Inumdum kaniya itong 3 codexes, codex, tulo. Codex 1, Codex 2, o Codex 3. Codex 1, bahin kini sa napulo ka mga sugo, 10 Commandments. Ang Codex 2, mao ang pagka-espiritual, spirituality. O ang Codex 3, mao na ang katukuran sa Dios, divine establishment. Now, the following did not exist in the Old Testament. Wala ni masinati nila sa daang pagisaan. Portfolio of invisible assets, wala. God's 10 problem-solving devices, wala po sila. Ang gap, grace, apparatus for perception, wala po sila. Ang rebound, wala. Ug uban pa. Daghan ang wala nila nitong panahon na. Hinumdumi, kitang mga magtutuo ni ining katuigan simbahan, mga harianon kitang mga saserdote. We are royal priests. Now, timan nga kitang tanan nga mga magtutuo, ubos ni ining katuigan simbahan, gipuhian kita sa Espiritu Santo. That's indwelling of the Holy Spirit. Ang mga magtutuo in the Old Testament, sama nila ni Abraham, David, Jacob, etc. Kadto sila, wa sila ma-indwelled, wa sila mapuyi, kundi endued by the Holy Spirit lang. Nga sa diha nga sila makasala, ang Espiritu Santo muhawa gikan kanila. The Holy Spirit departs from them. Mo na endowment. Lahi sa ato nga indwelling. Sabot? Now, balik ka na itong great power experiment. Kani giprubaan lagi yung Ginoong Kristo. Iyag yung napamatudan. Yung salir yun ang power, great power experiment. Now, by the way, mutana ko nimo, unsa may pasabot og modus operandi o modus vivendi. Now, kining modus operandi, kini paagi, meaning how to function in the protocol plan of God. Modus operandi. Whereas ang modus vivendi, kini panagawi sa kinabuhi. Ang imo bang pagkinabuhi, now of course, the resurrection of our Lord Jesus Christ is what gives us the lifestyle, paggawi. Okay? So ayaw na nakalimti, modus vivendi o modus operandi. Colossians 3:1, unsay isulti, if you have been raised with Christ, then our lifestyle should be based on heaven.
meaning living life in the light of eternity. Ang great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union was the establishment of the church age. Ang pagkatukod sa katuigan sa simbahan. Ang great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo mao kini ang separate sabay separate sa Visayan ni nagabuwag. Okay, ang great power experiment sa hypostatic union usa kini nga nakabuwag sa katuigan sa Israel o sa katuigan sa simbahan. Okay, this is the one that separates the age of Israel and the church age. Now, unsa man gahuma, okay, ako ang pangutanon, unsa man gahuma nga maoy nakapabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Okay? The same power is being left to us, church age believers. Kini great power experiment. Mao na kini gibilin kini Ginoong Jesucristo dungan sa iyang pagbuhi siyang Espiritu samtang gabitay siya sa krus. In manos tuas commendo Spiritu meum, iyang gitugyan ang iyang Espiritu ngadto sa Dios kamahan. So the same power gibilin kini ni Ginoong Jesucristo nganhi kanato nga mga magtotoo sa katuigan simbahan. Kining maong gahom gikan kini sa Dios kamahan og sa Dios Espiritu Santo. Di man ang plano sa Dios hingpit. Perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. Gusto? Now, sanglit ang Dios hingpit man, ang iyang plano hingpit. Ang iyang plano does not change whether or not man accepts it. Ang iyang plano protocol na ayaw ginagalimti. Only inside the operational divine atmosphere nga ang mga magtotoo makatuman sa protocol nga plano sa Dios. Apart from it, dili sila makatuman. Di man nga kita mga sakop sa katuigan simbahan, mga sakop kita sa harian ng panimalay sa Diyos. We are now members of the royal family of God. So, kay royal family man, we are now aristocrats. We are supposed to know the royal family modus operandi and royal family modus vivendi panagawi. Di ba katong modus operandi paagi. Ang modus vivendi panagawi. Now, akong sublion sa pag-define sa Christian way of life, it is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. What God has decreed, di ba unsa may pahiluna o gipaymutan sa Diyos sa iyang dekrito will never ever change. Di na ginusab. Kaya na nagaprobar, nagapamatuod, unsa kahingpit sa plano sa Diyos. All that happens to man has already been programmed sa divine decrees. And no man can change God's plan. No one. Wala. There is no place of human dynamics sa hingpit nga plano sa Dios. The great power experiment was used by the humanity sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo atol sa iyang unang pag-ani ng kalibutan. Huwag nga itong Ginoong Jesucristo mibilin nining great power experiment ngadto kanato nga mga magtotoo ubos ng katuigan simbahan. He left
this great power experiment to all church age believers. And no one can execute. Di ba nini? Paminaw. No one can execute God's protocol plan without this great power experiment pinagi sa pagpuno sa Espiritu Santo inside diha sa operational divine dynasphere. Kining protocol nga plano sa Dios emphasizes the utilization of divine power nga mao pulong sa Dios. Kung maghisgot ganita sa great power experiment, kini nakahulugan og gahom sa Dios. Gahom ni sa Dios. Ang protocol nga plano sa Dios emphasizes aristocracy by storing up divine production. The full power of God is available right now. Kumplito, hingpit, gagahom sa Dios. Available kini. Pagkakaroon. Hebrews 4:12 sa gisulti, for the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Now, kadto sila si Abraham, si David, si Moises, etc. Gitawag ni sila og visible heroes. Apan din sa katuigan simbahan, ang mga magtutuo functioning in life with Bible doctrine. Underline that. Believers who are functioning in life with Bible doctrine, kini sila ang invisible heroes. So, kung ikaw magtutuo, nagpaminaw niini, wa ka mag-function in life with Bible doctrine, mbot pasabot, wa ka magtubo sa pulong sa Dios, ay negatibo ka man, then you are not branded as invisible hero. Only those believers who are functioning in life with Bible doctrine, nagapadayon, nagmakalahutayon, nagmasigihon, nagmakugihon sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Why palta, why sipyat, padayon, rain or shine, you see. And then put themselves under the authority of the one teaching with the gift of pastor-teacher. So church age believers have to learn unsay ibot pasabot sa protocol. See? Again, church age believers have to learn what protocol means by unsa? Studying Bible doctrine, learning the plan of God, how to reach spiritual maturity, and become invisible heroes. Mao na. And this is the only way to glorify God. Nakadungo ka. Kini lamang pagi nga tinuuray imong mahimaya ang Diyos. Without faith, it is impossible to please God. Di man nina. So how does a believer glorify God? By fulfilling the protocol plan of God inside the operational divine dynasphere, executing the spiritual life and reach spiritual maturity, the pleroma stage, otherwise called capacity stage. Na kay capacity, katakos sa pagkinabuhi. Kay kining mga magtutuo nga nagasubay niini, nagasunod niini, they are adopting the acquisition of balance of residency. Unsa man ang balance of residency? Na ipulong sa Dios o napunan sa Espiritu Santo. Mao kani balance of residency. So a believer has to study, learn, believe, and apply Bible doctrine. That is our slogan in our ministry. So, din una kita kuto pagkakaroon ato ipadayon ni Hugma. Dahil sipyat sa sumpay nini. Magampot, ablaan na mo nga Diyos, salamat sa imong grasya. Nga mong ipahimuslan nga pagtuon sa imong mga pulong, which is the process of our spiritual momentum. Salamat o Diyos ni higayuna
nga imong gigahin alang kanamo bisan dili kami takos. Salamat to Dios sa mga subscribers nga magkugihon, nagmainiton sila sa pagsunod ng among ministry. Imuha kining ministry, dili amuha. Busa kami nagampo. Kaya mong gamiton kini in a very effective way o in a mighty way. Dada kami pagbalik kong madini, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.